Pastila ning bataan ni sige dulag cellphone wa nagluto. Sinsin. Unsa man papa? Maunsa man papa ka karon og wa man ka nagdungag diri. Wa pag isudan oh. Unsa may luto onon niya wa man tay bugas. Wa pud tay sudan. Na, unsaon man nato ni ron? Ako i-discarte diha papa. Ayo! Ayo! Shin! Oh, kinsa na? Oh, unsay dala nimo? Shin, dinuguan ni Shin. Giluto ni Mama. Daw bi abri daw bi. Okay, good. Papa, kuha. Unsa na? Ay, Col, sudan, Col. Dinuguan. Hatag ako sa inyo, ha. Si Mama nagluto, ni Col. Dala, Col, oh. Anong hatagon mo ani? Si Shin Shin, may nagingon, Col. Kaya wadaw mo yung sudan. Sus, pastilan bata akap ka ulaw ra gyud ka ba? Ay sus, dagan kay kagyaw-yaw papa. Dawat man gud na nimo oh. Ibutang na dayon na papa kay napay sunod. Pastilan nimong bata ka ba? Pagkaulaw ra gyud ka ba? Bisig kung sa ikastorya na mga silingan nato kay sige ra tag pangaysudan. Isod pud balibaran nato. Makagaba ba yan nagbalibaran? Ka ba pertejo kay kag ba ba? Wain mo no naa ba ug tama ba na imong buhat? Ayo! Ayo! Shin! Oh, sa may dala nimo. Bago giniluto, Shin. Karon lang yun. Papa, nanapod. Unsa man pinaanapod? Nanapoy sudan oh. Oy, unsa man na? Kalderitas, ni Col. Para sa inyo, ha. Na, pastilan daghan na ano kisa gluto ana. Ako, Mama, Col. Na, pastilan yung ding anakan niyon. Nagbutbuot na request nga nung gipaluto ni yung mama na kasi may nag-ingon di ay. Request may Shin Shin, Col. Wala, madami sudan. Sus, marihusip yung bata. Pagkang ulawa naman ani taon. Oy, request pa yung kalderitas pag yun. Dawatan na dayon papa. Kalderitas na na. Para, Col. Pastilan, miani. Salamat ha. Sus, pastilan yung mong anak ka ba? Parte na yung ulawa na. Parte dagkuha mo samta muray natay mga okasyon dire. Ayaw ka problema anak papa. Libre man na tanan. Diskarte man ni nako. Ayo, Shin. Sudan sino? Papa, nanapod. Ang sana na sudan. Apretado na siya no. Namay ka na siya si mama nagluto. Papa, kuha na. Sus, ginoo ko daghana na pud ana. Oy, isa na po nangayo ana. Si Sinsin na pod. Sa Shin yaw mao gilatuan ni mama. Sus, pastilan yung bataan eh. Unsa man lagi pamalit pag inanyo na. Dako kay magastuhan ni Kaloy. Ani na lang be, iuli na sa inyo ha be. Matay ulawa naman tao na ni. Ayaw, Col. Pabayaran ko ni Col. Salamat ha. Shin! Sa may dala nimo. Kanon, Shin. Mais lagi. Aw, kalami ana. Kanon ramo kulang. Tama, kini akong dala. Papa, kompleto na. Papa, kompleto na. Nanatay kanon. Naunsa naman taon ka, oy. Ayaw, kalameng! Pre! Oy, pre. Unsa man na? Ipangayo pa ng Sinsin, pre. Dili ko lang, mga army. Mga na ta pre, pating gutuma pre. Lami kay mga sudana pre ba? Uyawas yung mga sirop ko, nakatimahog mga sudan. O, dali. Stotoy.